Diya guys, niabot na daghang amo. Salamat kadyo sa pasalubong ni Jang Jollibee nga aram pang kainit kadyo. So daghang kadyo mga grasya nga niabot. So kanang wala na mo damha guys nga makakaon day mi og Jollibee nga saka bakit. Diya, salamat kadyo ati daday. So nihapit pa din sa pamalit og Jollibee para lang maka panudaan lagi mi dari. Diya, daghang kadyo salamat ra ni Jang kabuutan. Allah. Arahan ang mga crooks oy. Thank you. Kulit ilang parte. Hey guys, paggikan nila ko speakers guys, kay busy na ko ganihan dya. Alas 2 na. So mula kami karon ni Papa Eddie kay magbayad mi sa motor. Kaya inuha lagi mig motor guys. Wala naman na vlog guys. Nanguha mi og motor para pang service kay malapit na ko mag-open sa hang kananan dari guys. Nah, namri nag-atang dari nga kuan oh. Iro dari nga naribang. Ja, naday grasya nga niabot guys. So magbayad ko mi sa motor. Guys, kanang motora importante na kay para mang malit kog kinahanglan kay mag-upin ako diri kananan guys. Kanang display ra kog kada buntag. Kay patrabaho maning eskwelahan na doong nami guys sa Santander kay sa Santander man namo nigi kuha niya hang motor. So padumi dito magbayad. Daghang salamat sa mga grasya nga gihatag sa Ginoo. So makabayad meron sa amuhang gikuha nga motor ja. Kanang kahit kalit lagi nga naay mga grasya nga moabot nga gihatag sa Ginoo. Salamat kadyo kay di jud mi pasagdan sa Ginoo guys sa kamuhang pagpaningkamot. So sa among kawad-on nakapahuman kog eskwela sa anak nga sa among pagpaningkamot. Ja, karon na pud guys na napugoy pa eskwelahan og college manang ningkamot gyapon ko nga makapa-eskwela ko sa college. Ja, bisag wa ko'y trabaho. Ja, salamat di kadyo ninyong tanan guys sa inyong pagtanaw din ang video kay dako pagkadyo nang tabang. So karon guys kanang pakita ko sa hangnaong kay next video na guys di na ako magpakita sa hangnaw mag luto-luto na hang mga video sa nahang next vlog. Ja guys, yan dai mi darin ja. Salamat di kadyo danin ni Kuya Cecilio Anggana kay nagaba lagi ni among mitruhan sa tubig guys. Ja ra naman jud kasuga tong among tubig nag-agas ja. Salamat di kadyo kay ning rescue pud sila dadyon. Nga iajuho ni kay dako pud kadyo mig mabayran og kanang magsirag agas. Di jud ma close ang among stopper ja. Nagaba man to ang among gripo dito kay natumbahan lagi kuan kay bang kusog lagi kadyo hangin. Ja salamat jud kadyo ni Kuya kay na rescue jud nila dadyo ning among gripo. Ibin matas sa tawag dia sa mga taga Hitapi. Ihang wife dia sa Hitapi dia. Shout out ka dito sa Hitapi. Shout out ni Ma'am Virginia dia sa Hitapi. O sa mga viewers na da sa Hitapi. Salamat kayo Kuya Cecilio. Kay giadyo ninyo gahang among gripo nga na guba. Salamat. Hala mo kudog mas dante. Ah. Oh, bawod. Gamay di ko madlo ko. Sige, salamat. Okay, namubli malagi mi pila ka adlaw na. Kuan kanang nagbag amuhang gripo kay natumbahan nahugan og kahoy. Na kuan. Ja salamat kay kadyo sa nag-ato mga taga-Busko, dali ra kadyo sila mo rescue ba. Nya karon pagaligingad don ja. Gi-rescue na mi dadon kay mao lagi na kutudot ni atohang metro og magsigig agas. Daghang kadyo salamat. A few moments later. Hala, naghalas mga
Hello. Arahanag mga crooks. Uy. Thank you. Ha? Morning? Morning man. Ha? Asa mata manawag si mong mama? Manawag. Ay, ini mong mama. Inahay mama. Inahay ka ni mama. Manawag ko numis mong mama niya. Asa may mong mama bigay atong tawagan bihin sa man. Mga kita. Dili ba? Di ba? Hala, uy. Maigo man ako, oh. Dadaan na lamang ka kay wala man ka na apil sa lista. Igo na nimo. Dadaan ka na ako ha. Dadaan na Dadaan ko pa niya, balik. Hi, Pone. Ha? Hi, Pone. Basta? Dadaan ka na. Naa naman ay tag-iya. Hi, Pone. Ano pa ni? Hi, Pone. Surprise ko rin mo kuha ra kuno ko. Usa man tagsa-tagsaon sa. Ang pat jud. Saka ni. Awa, mga pahumot siguro ni. Kuha na kanang Dasa sanitizer pero lahi nga sanitizer. sa kanima kuha na to yun million. Wow, kulay pink. Thank you. Ay mo na kuha og Jalan. lang. Paguma. Jalan siya da. Salamat gikan pa dyan sa gikan pa dyan sa Amerika. Hala. Gikan pa dyan sa Amerika na. Mga Sir, usa. Jalan siya. Sanitizer na. mga Crocs dyan sa nga mga Crocs dyan sa nga original oh. Wow, original dyan ni. Original mo na ko. Original doon na. Original dyan ni oh. Kani sakto dyan ni papaidi. Ako rin yung beauty eh. Ay lapo. Ay lapo kayo. Si Vincent ay thanks. Ang channel ka. Naghalos Sanitizer na. Lahi na. kulit. Napod siya nga words nga hala bay, ganun unsa na siya bay, mana ba? Bay, murag dalagit man. Murag dalagit lagi. Ice cream ta bay. Napausa pa. May ice cream ta bay. Hag ice cream? Huh? Cute. Chocolate to kay gibahin-bahin. Usa ka bag niya bahin-bahinon kay daghang mga luon. Masilingan ko doon eh. Binalay na. Adzuha og bahi Vincent. Pila man naka bahig-bahig dusi-dusi? 13. 13. Kanta bebe. Kanta na sa. Kanta sa be dali. Kaya ro makita ka ni mama nimo. Kanta be. Kanta. Sige. Kanta sa. Masa may title sa imong kanta. Nay na. Sawa bi makadungog man hinay man. Curse. Ng ceiling fan din ha. Hinay man ang tingog good. Hinay ba hinay? Ako. Si Kuya Vincent, naapa na. Mga pangag mga ngipon dali na be.
kay ang mama niya mag-contact man nila ng mga kay dito man sa Napilay pastek. Gamay kina, dili pa ihog na. Kasi muli ko dito. Karungag sulod. Daghana pagpunit. Daghana. Na. Daghana. Right. Presko pa. Chocolate pa yung sudlan. kinsa man eh. Ako may pili, magbintot ako. Hindi, pari-pariho ra. Sus, mga pangag yung mga ngipon, ani. Siya pa yung magsulod, ana. Kamot, duha. La, duha kamot. Duha kamot, duha. Ito nga. Dili kay galo nila ni mga bata. Unsay wala to kay laha ni mga bata. Biyakan naman. Daghan kayo sa na pagkaon. Buhat ninyo dito. Ito ang sa kayo pahuway. Kaya na mga ngalan sa likod. Lahat man sa. Yan, lagi panalanan. Yan, salamat ka, Jo, Ate Day. Ano yung Yuli sa akin? Salamat. Pasalubong na migikan sa salamat jud ka, Jo, kay nami bahin pwede mga original nga crooks. Original ra ba na siya? Manay uson. Hala, sakto ra jud. Asa ni ma? Kanang sanitizer. Salamat, Ate Daday. Salamat ti daday. Sanitizer ko muna. Tangtanga sa nang uban, kay sukod na habi. Kali ka papa man niyo. Sa skin. Muni ang ate. Sakto ni pangdagat ni papa. Ay kani ang papadagwan. Di kang ate ni. Te, diragi mo te. Kani ako pink. Mo ko bagay kay nani ko. Ay, muso mo guna anak. Guys, di Kaya di sa kanina ka. So, mga original ni siya nga crooks. Pink. Cute. Ayan eh, garden mo. Garden mo. Ay, sarap. Ako, Ruby, manggubli. di ag sudanan. Di Wala pariho raman dito tiil day. Uy, kamay sa po. Pariho ra tag tiil day. Ano ko 37 kung ka? Wala man ta kay bawo sa kanang tanaw sakto na nimo kol. Anong pink? Okay ra man na kang kadjog ng giso tog pink. Di ka papa mari oh. Original ra ba ni? Kani, oh, cute eh. Ug di ka ani ako na.